kanus amanta mo hingan sa tao nga buang, kung magbuhat og maayo o magbuhat og binuang. Ha? Kanang magbuhat og maayo nganlan natog buang, o kanang magbuhat og binuang? Ang magbuhat og binuang, sige ko no be, lingi ay mong tupad. Ing naon sa ro imong binahatan, maayo o binuang? Na si Jesus, unsa may gibuhat ni Jesus, maayo o binuang? Kinsay mo agree nga ang gibuhat ni Jesus maayo, taas ang kamot. Ang wa mo pataas niingon nga buang si Jesus. Pero nga nung ginganlan man siya nabuang, ang mga tao mihingalan magnabuang siya. Mga igsoon, maunay ang muhatag o differentiation ba, kalainan sa mga tao nga nahigugma sa kalibutan o sa mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Kung mahigugma tas Ginoo sama sa paghigugma ni Jesus sa iyang amahan o sama sa paghigugma ni Maria sa Ginoo, sa paghigugma ni San Jose, sa paghigugma sa mga santos, labi na sa mga martir, sama aning Saint Agnes, sama ni Pedro Calungsod, sama ni Lorenzo Ruiz, kanang klasihas paghigugma, sama sa gibuhat ni Saint Francis of Assisi, San Roque, San Vicente Ferrer, nganlan ginas kalibutan o nabuang. Kinsa ninyo dinhi ang musunod sa panigingnan ni San Lorenzo Ruiz nga biyaan ang pamilya aron mahimong martir didto sa Japan, biyaan ang asawa ug mga anak. Taas ang kamot. Tanawa di bawa, kung naay inyorong anak or inyong igsoon or imong bana or imong asawa moingon, biyaan ti kadong, biyaan ta mo makay magpakamatay ko dito sa laing lugar, unsa imong itawag? Unsa imong isulti? Nabuang ka? Nabuang ka? Ana. Kung naaroy imong bana or imong asawa o imong anak, ma, akong sundon pa, akong sundon ang Ginoo, ako ning ibaligya ang tanan atong katigayunan ug ang halin akong ihatag ngadtos mga kabos, unsay imong isulti isip ginikanan? Ay pagpakabuang diyan animala ka, nabuang ka. Pero nagtuman ba yan na siya sa sugos Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan imong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos? Mao biya na gibuhat ni Langsin Santa Teresa Babila, San Roque, nilang Saint Francis of Assisi, gipamyaan dito nila tanan. Bisan lang ganig na imo ingon nimo tingali imong anak, ma, sige kong paminaw sa waling padersiano ba, ang atong silingan gamay man kay gagianan, pwede gato lang ning gubon atong koral niya, atong atrasan og mga 2 meters para makasuod sila ngadto sa ilang agianan. Unsay mo isulti? Isip ginikanan niya, ikagi nagbayad anang yuta, pero imong anak sige paminaw sa akong wali. Ingon siya, imong anak mga 15 anyos, niya mo ingon nga ato lang ning gubon atong koral ma kay para makaagi atong silingan. Asay isulti nimo? Pero ang imong yuta dako-dako pa, mga siguro na kayuta mga 1,500 square meters, o niya kuhaan sa imong anak og mga 50 meters siguro, ana, kay para ihatag sa silingan, agianan sa ilang sakyanan para di na sila maglisod og agi. Ana, sugot ka dili? Kinsay mo sugot in kaso lag-ana imong sitwasyon? Hala, na itulo ka buok, nya kamong ni isa nipalit na mong slot. Ay, galisod ng kagpalit og slot, unsa nakapaghatag ang bitaw, joke lang na. Congratulations kay naa di ay pipila dinhi nga naghuna-hunaan na sad.
kana lang nganla nakagbuang ang imong igsoon kung muhatag kag 50 meters nga wa gyoy pangayog bayad, moingon na imong igsoon nayabag ka, gitarong na natugbahin ang atong kabahinanan sa tong mga ginikanan nga porting hago atog pamalit aning atong mga kabtangan, imo lang ihatag ang inyong silingan. Kana ra bang inyong silingan? Sige ra ba naglibak nimo? Nabuang ka? Ingon mo niya, motubag rasad ka. Ay, ingon man sa Kristo nga higugma ang imong kaaway sa animal ka. Awa na di, nabuang na ka. Di ba? Or ang imong negosyo kay magpautang ka na ay interest niya, usas imong mga igsoon moingon, day naminaw kang padersyano. Ingon ba padersyano nga ang Ginoo nag-ingon, kung kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad. Unsay imong isultihan ang imong igsoon? Buang ka diha, ako ning kwarta, ano ilabtan man ko nimo? Adi ba, naminaw lang ko padersyano, bakay makapaimpirno man dahil ng pagpaningil og utang. Unsay imong isulti? Nabuang ka? Muna si Jesus, grabe kayo ang iyang gipangbuhat. Muna sa unang pagbasa, gibutang dinhi unsa toy gisgutan sa unang pagbasa. Uy. Ang ato kunong Pangulong Pari na mao si Jesus, wa mo gamit og dugo sa baka aron isablig sa mga tao aron malimpyo ang ilang sala. Ang iyang gigamit ang kaugalingon niyang dugo aron isablig ngan hinato. Kanindot no? Unsay imong ihinganan ng tao nga magpakamatay para sa mga kaaway? Buang. Si Jesus nagpakabuang. Nabitay bana nga akong naistorya. Dugay-dugay naman pero to ang iya murar sa to kinabuang pero nakasulbad bayas problema. Ang iyang asawa wala na mutagad niya kay bisyoso man siya. Niya sa diyang nakaamgo siya nga maguba gid ilang pamilya kung padayonon iyang bisyo, drugas, niya babay. Iya ginang gibiyaan tanan ning uli sa ila. Di naman siya dawaton sa iyang asawa. Motong sige na lang siya higda dito sa gawa sa ilang balay. Kanang gawa sa ilang balay ba ato lang siya mohigda. Di naman siya pasakon. Hangtod nga ang iyang asawa gisamukan nga sige siya higda dito, musaway naman sa mga tao. Ana gigawa siya siyang asawa usa ka gabi ini ana siya nga ngano mangyog ka, imo man kong pakauwawan, ngano nga himo ka maghigdas gawas? Ingon siya, o di man ko nimo pasudlon siya. Nabuang ka, pasudlon ti ka nga imo kong gibudhian, imo kong gibinuangan, naan mo tanang bisyo, nabuang na ka, imo kong iapil. Ingon na siya, sige, unsa pa may mo hingana ko, nganlan ko nimo buang, karon magpakabuang yung kus paghigugma nimo. Nakasuot ko no siya, magkakaadlawon, nakatukhang yun siya. Ingon siya, og di pa ni igong pruiba na sobra na ko sa kasimana din hingga-higdas gawas. Og di pa ni igong pruiba nga nabuang na ko sa paghigugma nimo. Sige, pun ipabisag ko sa katuig, anhira jud ko higdas gawas. Asos gipasulod siya ningon ang iyang asawa, animal makakambuang nga kasud dire. Suod siya ngadto, nangahilom silang duha. So usahay ning pagpakabuang ba sa paghigugma makasulbad og problema. Pero kining pagpakabuang sa mga butang sa kalibutan, sama aning kwarta, dungog, gahom, makaguba og kalibutan, makadugang og problema. Mas may pang magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo kay daghang problema ang masulbad, muhari ang kalinaw og kalipay. Kaysa magpakabuang ta aning mga kalibutanong mga pagtulunan, labi na ginang bisyo, kahakog, kadao, garbo, mga guba ang kalibutan o
muhatag og daghang problema. Mo ni karon 14 atong daghanang problema kay daghang mga leaders nato, apil naming mga pari, mga obispo nagpakabuang sa mga butang sa kalibutan. Lingi ay mong tupad. Nya, kablita siya. Ing na sugod karon magpakabuang na tani Santo Niño, ha? Sige, ing na. Ha, ang uban wa gyud mo lingi. Mao na sila. Hindi na manindog na ta.